Exodo 1. Mao kini ang mga anak nga lalaki ni Jacob nga mikuyog kaniya uban ang ilang tagsa-tagsa kabanay sa pag-adto didto sa Ehipto. Si Ruben, si Simeon, si Levi, si Judah, si Isakar, si Zabulon, si Benjamin, si Dan, si Naphtali, si Gad, o si Aser. Ang tanang kaliwat ni Jacob miabot og 70. Niadtong higayuna didto na si Jose sa Ehipto. Unya namatay si Jose ug ang iyang mga igsuon ingon man ang tanan ni adtong kaliwatana. Apan midaghan ug nahimong gamhanan ang mga Israelita ug nalukop ang Ehipto kanila. Unya may bag-ong hari sa Ehipto nga wala masayod bahin kang Jose. Miingon siya sa iyang katawhan, "Tan-awan ninyo, daghan na kaayo ang mga Israelita ug mas gamhanan na sila kay kanato. Busa mangita kitag paagi aron dili magkadugang ang ilang gidaghanon kay tingali unyag sa panahon sa gubat mutipon sila sa atong mga kaaway ug makigbatok kanato ug unya mobiya sa nasod." Busa gibutangan nilag mga kapatas ang mga Israelita aron pugson sila sa pagtrabaho sa bugat nga buluhaton. Gitukod sa mga Israelita alang sa hari sa Ehipto ang mga syudad sa Pithom o Rameses aron himuong tigumanan sa mga pagkaon. Apan sa diha nga mas gidaog-daog sila sa mga Ehiptohanon, misamot hinuog kadaghan ang mga Israelita ug nakatag pag-ayo sa nasod. Maoy hinungdan nga nangahadlok ang mga Ehiptohanon. Busa giulipon sila sa mga Ehiptohanon ug gipaanto sa bugat nga trabaho. Gilisod-lisod sila pag-ayo sa ilang pagpuyo pinaagi sa paghimo kanila nga tighimog tisa o gipatrabaho sila sa tanang matang sa lisod nga trabaho sa walay kukaluoy. Unya giingnan sa hari sa Ehipto si Sipra o si Pua ang mga mananabang nga Hebreo. Inig panabang ninyo sa mga babaeng Hebreo, patya ang bata, kun lalaki, apan kun babayi, tuguti nga mabuhi. Apan nahadlok sa Dios ang mga mananabang, busa wala nila tumana ang gisugo sa hari. Gitugutan hinuon nila nga mabuhi ang mga batang lalaki. Unya gipatawag sila sa hari o gipangutana, "Nganong wala man ninyo patya ang mga batang lalaki?" Mitubag sila, "Ang mga babaeng Hebreo dili sama sa mga babaeng Ehiptohanon. Dali kaayo silang mga anak ug mahimugso na ang bata sa dili pa kami moabot. Tungod kay ang mga mananabang mahadlukon man sa Dios, ang Dios naluoy kanila ug gihatagan silang mga anak. Ug ang mga Israelita nagpadayon sa pagsanay ug nahimong gamhanan. Unya gisugo sa hari sa Ehipto ang tanan niyang katawhan. Itambog ngadto sa suba sa Nilo ang tanang batang lalaki nga Hebreo nga bag-ong natawo, apan ayaw iapil ang mga batang babaye."